lang hilin eh. Nalit ako gabot daring housing, kinalik ko kitangita. Madatus, madatus biason, mani gabot ko dari housing suroy-suroy. Jaag kalit ag beres. Bizano kalit. Abot ko rin pinaktas kaya naali ko kitangita. Awa man dito sa biyason. Abot ko na rin sa housing. Abot ko na rin sa housing tumoy. Suroy-suroy. Aris housing kay nangitali ko nangita ko poser ilog-log sang kuko ikaw kay na kuko na may nasuksok ang nakabot ko dari ko aman datos biyason abot ko baklay dari wa kay bawag burus wasa kay bawag niya abot ko dari wa kay bawag nga ning abot ko dari mangga baklay na ko dari init na ba dyan na may bayra ko may bay ko sa Plis Kasada ako nagsakay sayang pag 15 palit na naman og kuan palidya landong pa man kalit ko abot na rin sa housing ang nakagisaw sa liwal sa merkado tugtog tapok-tapok ang ilahang palidya 10 kaya ka ba? Walang ulo. Kaya itong palidya kay sa gulsa unan pwede bata na tugo grabing bata ka sa daan parang di kalimutan ko rin sa kanina abot ko dari baklay na ko baklay na ko magkano sa mani? Nag-init. Alas 9 pa. Pero grabing inita na ha. Pasag matinga mo nga ako na gabaklay. Ninggawas ako. Nagbaklay ag burus ganiha. Ransang bisaan. Lipot ako sa likod. Kaya na ako'y gipalit. Nangita ko pang luglog sang kuko. Kaya ang kuko nga na may nasuksok. Murag ingron na putod. Muhamot ang kuan. Hindi na maluglog. Baklay na ko pa ulit. Inita. Init. Hoy bata dari ron nga rura sa kirabing inita. Kaninga tagkang simudo. Kuan. Binaklay hungag ang ilong. Ang napalit ni Mani, nakitang pog Mani ito gawas. Sang lakaw-lakawan. Kaya yung kus manis bay bagong harvest na. Apa yung mga
pan na baka po niunod. Huwag yung makatilaw bugas ugman kay ngando bisag man katuhang tinong sa bahay bungan sa naron. Na bagong harvest ko na may gikagkabiti. Ang ko pag 100 ag kilo ang nga balik 30 hindi palit na. Dinala man na tingagan. Kaya kanil ko nung bulas yung kaagmay, makabayad ko nung sa bata. Matipas na yung gagaw maestra. Bayad sa bata, hagbay ra. Nagbayad ko nung tali anak na, pero makakaagman eh. May mo to si Chiri. Si Chiri, Hagbay ra na nang yung mamauto dyan kaagman eh, kung magbulas. Muna naman eh, dabong agaban. Tilogon, timbungan na tagsa rin na makita Danis Manila. Sa ganun makita sa Manila, ang mga pirit, mga tambakol. Yung doon ko nga nanay mag-unan sinanay nga ni nga kuan kananay lamiza mo nun nga pinauga paboritong programi ag inunan nga ni mo ni paboritong programi nakita po ko nakarat ko ang palit po ko sa gulang nanay inunan ni sa gulag palidya ayun doon ko tinimplahang nanay bang alam pagka timpla itang inunan nga abot ag pila ka adlaw pinauga aling suwada ron, sundo ko nagtimplang nanay. Masig matingamos ng inunan nga naigibabaw ng palidya. Anig, timbungan nga isda, ang inunan, hindi pa ipabuan ng palidya. A few moments later. Doon na pinagpilangag. Mama din yung lugar habitaw. Sa katong ning comment, katong ning nga di padugay. Kay buwan nagkakinsakay, tingin si Jana nga. Wala ba kuno koy laing ka video, wala ba kuno naong. Manghilabot si Jag harabag naong hanggang maghang bilahan ang ibidyuhan. Hanggang maghang bilahan na bidyuhan patanaw ninyo. Wa man jud lain ang atubang hang naong. Siyempre ang naong katubang kinamo koy ka storya di man kay ikaw hanggi saligan og atubang diha. Di man natak man imong babaog na kay gusto kang tanaw di kay manghilabot kag ang naong siyempre ang naong may atubang sa kamera nga ang bilahan sinsya na mos mga tao ban nga kuanang gitubag kay maka man good food o buwa ba ko nang imbita ninyo pero laman sa mga permi nagsubaybay nga permi nagampok karunes balatian na mo dinis among kahimtang kamo po diha. Di na malikazan ang naay mo ingon hang tubag hang halang tubag siya nga pabuko ko ilaing katubang na sangkuan pabuko ko ilaing naong hanggang naong sa iring nga tubang sang kamera nga maning pasag ang maghang pasag nagpudzog puyag ng kanto nang hinabot man kag ang naong magatubang nga maghang bilahan ni atubang sang kamera siyempre ang naong kay mamanay way lang lingaw update raman sa mga kaintang di man kami nagsaligog kinsa mong tiglili kuda lamang sa glili nga nag permin subaybay namo salamat lang mga pangkus Ginoo na nagsubaybay namo kanunay labi na ni kuan Bilma Makabalo amping kanunay ma'am kung sa imong pagsubaybay salamat ug dako katagan pagkagtas kinabuhis Ginoo sa imong kabuotan. Sabi na nila pili sa taghap. Gila ni Leon siya ayop. Ang pintanunay gasa mo dapit sa kalibutan bitaw hinata magaban ka na yung Ginoo. Hanatang tanan subaybay sa atong kahimtang karon labi atong panahon karon grabe nang lisura. Sorry na sang mga kuan namog mga hilabot di man sila wa man dapat kuningon nga hilabot ko nila di man ta ka magilang baba di na pwede nilang mata wa po kuningon nga liliagang pajag saka lamang kang ulbol maghang kaspas ingon nga hala kong wa ba kung kuilaing katubang sa hang video hala kong naong lisod po daghang bilahan ng abidyohan o habang nabay iring nga naaman isang pazag ulbol maghang
Ning ulbo lamang hang kaspa ka rin jud. Pasensya na mo sa katong pirmeng subaybay. Amping mo kanunay, hinatahatagan kartas kinabuhi. Labi na sa panahon grabong lisura karon. Labi na diha sa kuan. Amping kanunay Ma'am Cherry Ulrich. Nasa US. Nila ni Ma'am Almalim. Salamat lamang ko na yung mga nangipahipi nga nanglili. Bisa din na sila mo kuan permin na sila maglili sa amang pajag. Og ni nakoy bagong silip Pilar Enriquez sa Davao. Kamusta man ka ma'am? Asa man kadapit diha. Salamat kago sa paglili nimo sa amang pajag. Og di Hilin Dusaban, asa man kadapit Ma'am Hilin Dusaban. Salamat pod. Salamat sa pagsilip. Salamat ka ito pagsilip nimo sa mahang pajag. Pasensya na kasang naong malagnaong iring katubang mo na masihang naong ang aguswag hang naong himuog kuan bitaw. Kamusta man mo mga bagong ning silip ug sa mga always nga naglili nila Mers and family always din sa kanunay. Salamat ma'am sa imong pagperming lili sa hang kuan pajag. Salamat kadyo. Ug sa mga bago din hang manglili ay sa ahang pajag, paapil pud lili ang pajag sa ahang bunso nga si Inday Herlin. Kay jang may bago siyang pajag kanang ubang wa pa maka hibaw napoy pajag ang bunso. Manghud niyo paw na si bagong hinimong pajag Inday Herlin. Palihog po kong lili ninyo. Salamat sa mga nang mangliliay nga mga malumong kasing-kasing amping mo kanunay ug asa mo dapit.